Ania na usab kami sa among panaad matag tuig nga moraon buhol ang tibuok pamilya. Isip pasalamat sa mga grasyang nadawat. Sayo sa kabuntagon kami nang larga para dili mi maabtan og gabii sa among pagpanguli. Kini nahimo tungod sa panaad sa akong paris nga mugahin og usa ka adlaw para managkot sa mga simbahan o patron nga maoy kasagarang dagkutan. Og pinaagi sa grasya nga gipaambit kanamo, natuman namo kini uban ang tibuok pamilya. Dakong kalipay ang mabatyagan sa higayon nga kini matuman. Sa among pagpanagkot, mapasalamaton kaayo mi tungod kay bisan pa man sa among pagkamasalaypon, anaa gihapon ang kahitasan ang maggiya ug maglamdag sa among mga hunahuna ug kasing-kasing aron mo patigbabaw ang kataro. Sa matag simbahan nga among adtuan, mopahinungod kami og halad, kandila, pangamuyo ug mga pasalamat. Dili man lalim nga mobiyahe og lagyo nga tibuok adlaw, pero amo kanang gikaya para sa panaad nga angay tumanon. Unom kasimbahan ang among destinasyon ug among panghinaot nga sa sunod tuig puhon padayon gihapon kaming magatuman sa pag-round buhol ug pagpanagkot sa mga simbahan. Ug anhin na lang ko, taman, salamat kaayo sa pagtan-aw niining akong video.